So guys, magputos nami, gibutangan na namo og condensed, gibutangan namo og kamay nga brown. So mao ni siya nga mura siya og brown. Pero gi-remove namo ang katong iyahang duga kay medyo pait man to, den delikado biasa na siya guys, no? Og dili na to makuha kay naabay balangoy nga makahilo. So kinahanglan jud siya nga proper ang procedure para safe ra jud kanon ang balanghoy. Diba? So, sa wala nakabalo dara, unsaong pagbudbud sa balanghoy, sige, pangutana lang mo unsaon kay unsaon kay ato asyang tudluan. Dahil pagkahuman ani, iputo siya sa dahon sa saging, then after ibutang dayon sa kaldero, dayon latan siya, then kanang sakto jud siya nga pagkaluto ha, dili alang-alang. So maura to siya, daghang salamat sa inyong paglantaw. Bye.